ni sayo pagkabuntag para sa sayo sa Senyor STO.NIÑO para niyang kapilan. Low battery. Diyos, o binanggang bata. Kusiniro, no? Salamat sa itong mga kusinirong nagkapulike din sa kusina. Guys.
guys. Sugod na guys. Oy, duplitin niya dia. Ikan. Ako man niya na mga pan sa iyo. Ato padaplin mo kay building mo. Sayaw. Sayaw ah. Big circle oh, big circle, big circle. Big circle. Karang di mo sayaw, dulu na sa watcher na, tagagwang ni na. Langka. Oh. Pinawa mo na ayaw ng mga tayo. Pangbato man eh. Ala, fly butter. Jimar Labay, ang kadaog. Hoy, Bart, ano na itong premium, Bart? Dagan mo niyo, Bart. Yata. Dahil puting niya, basta yung tunggan ninyo. Anak. Hindi, mag-ilog-ilog. Ang anak, tungtan ninyo ng buwan na. Okay, anak. Nagpadoon ako MC. Nagpadoon ako MC. Tubig na butan sa
Ako, hindi, no. Pinalti, ijekan, pinibay, atro. Sa kanang tubig kita ako. Relax na lang. Hapit na, hapit na. Sana manaday! Apel magana! Paspas dali mapuno. Sige. Mo, kami slide mo. Okay, sa winner. Ari na grupo ni Jumel, mga winner. Waan ninyo ang premyo ang convention. O sa may kasulti. Okay na. Makita ko isa ka tao ari dilit na di mo apil. Ayaw, apil kay saya kay. Naog galuya asa man na? Hotdog na sila, hotdog. Bimo yung ora to. Adi na balik din ang uban na diay, di na diay. Sunod na po, sunod. Dos, tres, cuatro, cinco, larga. Wala, kadua na. Wah, kasara lintik. Kasara. Sige. Tuyok. Hoy, di mamutbot ang bata, di mamutbot. Go Tabude! Saya. Okay, group yourself into 1+1.
Okay, okay. Robert Song with the two. Sige, ika na. Dasmag! Kinsa man ang atong chapel president. Okay. Ting. Bring it on, Panuga. Bring it on, Panuga. Chapel president. Okay, nawa. Ako balik ko na. Ako balik ko ng pangkada. Chapel president. Bisa. So, punta na kita. Ako balik ko na. Chapel president. Punta na. Ayaw, nag-champion! Nag-champion! Tayo ko no! Mamay, si Michael! Pista sa ulo! No! Like music, like art, sabi ko! Matamay ko! Joshua versus Nika. Joshua anak ni Nika. Og si Nika nga anak ni Wapi. Okay, way up. Tayaw. Dai, pulihin ang bangko ni kanang pwede change yan niya. Na, lagyo na mo ha. Lagyo na. Ato to nga day. Palikot na ka. Lagyo ha. Palayo. Wah, palayo pa. Dai, yakbang sila dai. Yakbang. Pag-akbang sila. Ayaw pagdapat. Akbang. Na. Akbang.
Sa